Sa mga dapit din na nakotluan og kinabuhi ang usa ka tawo gikatahong may nasinating mga katingadan sama sa nisinati sa mga ambulance crew members sa Lapu-Lapu City nga mo'y tigresponde sa mga COVID positive patients. Siluan Mirondina sa report. Sulod na sa kapin usa ka tuig nga nakikumbate batok COVID-19 ang mga COVID warriors sa Lapu-Lapu City. Sila ang mukuha og mohatod ngadto sa tambalanan sa mga COVID positive patients. Dihang nasinati sa dakbayan ang third wave sa COVID-19 ilabi na niadtong buwan sa Agosto, moabot sa 86 ang nakalas. Ang uban kanila nabugtuan sa ilang kinabuhi samtang anaa pa sa ambulansya. Matod ni Jessa Kumaingking, ambulance crew, matag higayon nga makutluan sa kinabuhi ang pasyente nga sakay sa ambulansya, makasinati sila og mga katingad ang panghitabo. Kinibisan pa man kung brand new ang ilang mga ambulansya. Ka-experience yun mi nga mamarog lang kalit among mga balahibo nga wa mi kahibaw. Nga murag ipa-feel sa pasyente ba nga katong na-expired nga uy kanang nakalimtan ko ninyong pangadji naara ko diri mao na mo nga amuan na gyud sila dumduman if naay ma-expired sa sulod sa ambyo. Subay niini nahukman sa pangu sa crisis management team na Jel Banyasya nga himuon ang routine sa team on duty nga mohalad og pag-ampo sa ambulansya nga namatyan og pasyente. Kay suhito man sa pagpangadji si Jessa, siya ang gitahasan nga mooy magsilbing mananabtan. Malipay na lang sad pod mi kay kanang mga isad mi nilag panabang nga sa amuang pagresponde sa mga uponganon, hatagan lang mi nilag giya nga maayo lang ang amuang pagresponde ba. Gawas ni ini, kabahin usab sa routine sa mga COVID warriors nga mangadji sa dili pa sila magsugod sa ilang pag-duty. Gani sa ilang headquarters, may altar ug may guide sa ilang daily prayer ug prayer for the dead. Ang Katolikong simbahan nagtagana sa Nobyembre 2 isip adlaw sa mga minatay. Sa maong adlaw, gidasig ang mga magtutuo sa pagbisita sa samang ug paghalad ug pagampo sa mga kalag. Kabahin man gyud kini na kahiusahan sa mga santos o kahiusahan sab sa tanan nga nangamatay. Ning pandemya, gidid-an ang mga magtutuo sa naandang pagduaw sa samang sa Nobyembre 1 ug 2 aron paghalad ug mga pagampo. Apan gidasig gihapon sa simbahan ang mga magtutuo nga mosimba ug mohalad ug pagampo ni ining mga adlaw. Isip mga Kristiyano, nagtuo kita nga dakong tabang ang pagampo alang sa mga kalag tungod kay gawas nga makatabang kini aron sila mahiluna. Usa-usab kini kapag padayag sa atong pagtuo sa kinabuhi nga way katapusan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.